Ang suwat na pagkaroon itong hatagan ng pagkagat, pinadahan sa kini sa usak ka, babay, nga nagpatago lang yapon, sa ngahan nga Lorita. Nindot nga ano gitaguan mo man eh. Okay, kisulan na nga itong sender karon babay. Kini gisuwat kini ni gibuhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisulan na nga itong sender si Lorita. Naagi tao nga bisan unsa kabuutan basta mahubog na gani mulikoy gyud, mao ni akong bana ug kun nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga paghitabo. Kaupay mo musayaw, kaupay sa nimlawas, labi ko natalibong, may pakido-kido kapag pitiksan in mga siki, labyog sa in mga kamot, labi na kun tsa ang tukar, gitaming ikagar. Halapi kahibirahi tsa-tsahi, kay bangin sa buwas waparagyo dini, salit-saling abot ibaghudim siki, bisan pa maiblas imbol og insini. Hala, sa muka sa nanini, ay, pakita na human! Usay yaw-yaw ni mo, usay yaw-yaw. Kanta man to. Di man to yaw-yaw, kanta to kanta. Aw kanta usab ko kanta, o sabutan to, ha? Papuya sa tanin niya, uy, Ah, cha-cha to! mana ko libyos ba day? Mao ba? Unya man nakakala pa? Mana? Nakalungag na ka? Mana? Nakaluto kang sudan? Mana? Ang bata nakatutoy na? Mana? Ako na liwat pa day. Osbara? Bitaw day. Ako na ipatutoy ang sa bibiro ng bata. Nakaligo na ng bata? Mana? Ikaw, wa pa? Bali ka. Ang, nanimahol mga agup-up. Ang bango-bongo, ito. Ay, kaniyot lang, nana. Uy, Ay, hala, uy, day Lorita. Day. Ikaw manggod di ay ni, uy. oo. Oo, in town. Katulad na kong balik-balik din gahapon pa. Karon naka-timing na gid ko nga naa ka. Ay, unsa may ato ni mo, day? Ha? Huwag ka kahibaw kung sa tutuyo na? Ha? Ay, ala. Nalimot Nalimot naman na gid ko. ka nang, no? Maulagi nalimot na ko. Maningil ka? Ay, kahinumdum lagi ka nang. Ay, daan palagi ko. Hala, day, pastilan, timingan ni mo, uy. Timing nga unsa nang? Ay, naka-timing ka nga, wako'y kwarta. Hala, in town. Karaan naman ka na imong rason nang. Uy, bag-o ana nang? Ha? Uy, bag-o ana. Ay, ko anday ka nang. Ay, karon na lang i-sweldo sa akong bana, day, ha? Karaan gihapon na nang. Ay, karaan. Good, bag una, uy. Nari trabaho imong bana. Wa pa. Oh, mao nang karaan. Na, unsa man ka, uy. Di man ka magkamaong sabot, oy. No, ikaw ba nasuko? Oh, kisa may dili masako nga balibaran gani mo kausap tung patuod dayon. Hala, uy, dili man na sugo na nga kinahanglang patuod dayon sa usa ka sugo. Ni ako na kay maningil kos imong gihuwam nga 2,000. Ato pa lang ni aging buwan imong gihuwam nako. Nya usa may saad nimo, usak semana, imo dayong ilisan. Nya karon unsa naman, niabot man ni usa ka buwan. Hapit ang mga imo duha. Bayran lagi ka. Di kumdagan, ana. Natural di ka mudagan ana oy, maglisod naman gani kag lakaw, daga na ba noon. Ang arthritis man ko. Wala ko'y labot na imong arthritis oy. Di ako kay maningil lagi ko. Kang gahiag gud mo og naong, oy. Hala, ako na hinoy gahi ani. Dili ka ikaw mo ay gahi mo bayad. Sa may gusto ni mo, ha? Impaso na nag-away. Ay, gamit ni siyang secret weapon ay. Secret weapon. Mao man na inyong secret weapon nga mga kamo nga mangutangay, tablahos away. Ang angay ka mag-oo. Ako gahig o. Diya sa pagpangutang nimo hilak-hilak pa ka. Kausar ako nimo kuan gi-explikaran. Hatag dayon ko. Unya karon maningil nako. Hangtod karon wa paghihapon ka kabayan ay ako na hinoy gahi. Ayaw balihanang. Bahala na kaniya, oy. Basta kay wa ko'y kwarta. Okay. Pagkaagnaw tiguwa nga piragaba. Karon lang ka. Recorded by X Thunder Gaming. Pertikid na kong lagutan nga ni uli sa bahay kay sila pa'y gipaningil, sila pa'y nagsuko-suko. Unya. Kalami. Sa fighter wine! Kalami. May power! Ay.
Iyawan ako eh. Day, what's going on? Mga salbahis, mga bagagnaong. May lang mangutang buutan kaayo pero paninglon mo bay hawd. Insay kulturali mo kayo patilawon tara. Da kanang silingan nato nga murag kinsa mo manulti. Sila pa'y utangan, sila pa'y magsuko-suko. So sige ko ipiti na kinsa sila. Kinsa sila. Alagos ng Marina god. Ay, nangutang buutan kayo pero paninglon murag yung kinsang hawra. Mo pa'y magsuko-suko. Yung sundunan ni Troy pagkaba. Nakay mo lang yan. Pila silingon na to nila. 2,000. Bida. Di siyang bayad. Ako yung mga tanaw na ito. Magpapagahi-gahi ba siya? Pumpuang sila na ako. Pitin na sila! Karoon ako ito. Tilaw sila kulatag. Wani to! Probida. Pero naradi ha. Ito ako na ha! Balik ko! Tay pa. Ayaw na ilain ko! Binog nagkainom ra ba kahapon si Malita kag away ha. Binog! Mayo kay nakainom ko. White wine. Crying. Nay crying. May power na ko. Nara silang bahay. Naray. Pepe! Di gahi. Ganun sila. Piti na sila na koron. Niyan ako silang bahay. Tuktok ko na ko. Mayo! Mayo! Maayo! Maranay na padong eh. O siya ito, Anong Mariana? nangita ka sa kasawa? Usami ito yun mo. Asawa na mo na Marina, bata o... Ano man, usami problema, ha? Kuhaan ka nang... Kainahakan ako ang tao ba na Marina? Usay mong tuyo. Kuhaan ka nang maningil ko siyang utang sa imong asawa. Maningil ka. Wa man gani misud ang dribo nga ka. May lagmubayad turo ni Binok. Kay si Binok may naningil. Aw katilaw gid silang Binok. Ara ang bugoy na si Podrom mo. Ay, niabi ng pultahan. Si Binok patingali na. Akong gawson, masig na kadang kumagan. Dong Binok! Dong! Nibayad sila, Dong! Nibayad ba? Oh, saan na ni mo, Binok? Ano, dede? Ang imong ilong mura na dislocate. Uy. Huwag mo ka magsulti nga dako dahil kay tao yung bana de. Ah? Ida. Ngutan na dahil ka? Sinutan na day ka, ako na. Huwag ka magsulti ba? Maugay na ngutan na day ka. Kala ko isakto na ngutan na kang nako maglawas iyang bana. Sige na dahil. Kuha mo sa kong power. Kaya nung sakto. Piti ito tawanan ako ba? Ilang sunod na mong ikwentro. Nawag na ko dagang bulan siya. May rang imong gikulata dong. Pasalamat siya nga wa kay ko ganay himo lata. Kay sakit akong ngipon. Nay, Wa pa ko sakit is ngipon ay. ay, baga ko kanagnaong ng mga tawhana, oy. Balibaran mamugos, man God. Sunod og musong sa balik ni sa to. Magkamang sa pulisila. Wala tayo na dong, ha? Bugiro ka ng iyang bana, oy. Uy, hala, na may balik dong, ay. Yawards ra. Nakuha nga ang tingali ay. Dali dong, ikay atubang siyang bana, dali. Karo ka. Kaysa ko... Oh, May adlaw, boss. oh. Kinsa mga? Sa may tuyo ni mo. Maningil sa ka? Adi, oy. Naturo ka niya eh. Usam na. Sumon, gigas barangay. Doon na yung reklamo? Basahan lang kisay reklamante, boss. Ha? Reklamante. Sige, boss. Ano sa boss? Nganong naaman kay sumon. Butang. Bibibasa ako no, kisay complainant ana. Ay, kay basa na ay. Sa manimikiya sa barangay sa kung... uy, inahak. Kami man diyang duha sa kung bana ang gireklamo. Ug ang nagreklamo, animal industry. Ay, sila Rita ug ang bana. Day, yun siya itambala ng black eye, day. Ayaw sa natambali. Ebidensya na, gikulata kas iyang bana. Magpakurasyon taron. Ato tayo lasyon? Dili, kurasyon. Ato sa ospital o pakurasyon ta ng imong mga bunong. Aray, ebidensya. Ato tayo lasyon. Hilom eh. Sige na, pag-ilis dito kay manglakaw ta. Ato sa ospital, magpakurasyon ta. Nagado dahil mig ospital akong gidang akong bana nga si Binok. Unya, gikan dito ni uli mi sa bahay. Pagkaugma, mao nang among hearing dito sa barangay. Dali na Binok. Ato na taday?
Oo, kinahanglan kita maguna dito sa barangay para makasulti tadaan sa kapitan. Dali na. Adi tayo sa itong akong shade eh. Ay nga mag-shade sumang ka, uy. Lain ka kung naong, klaro ko yung duha ka mata, black eye, paitalay na tadaon eh. Sa may nakalain, anak, good, moro manggihapon ng naungan ni mo. Probida. Abi pala, nabuhi kang panda. bida. Panda si mong mata. Dali na, ato na ta. Recorded by X Thunder Gaming. Nangadto mig sayo sa barangay kay gusto namo nga sa di pa mi husayon maistorya na mo daan ang kapitan. Unya sa dihang naabot nami sa barangay hall, Lang ko diri eh. ay kuyog ta diri sud. Dali na. Ay, ingon ang tanod. Naana ko nung sa kapitan. Dali na dayon. Sudlo na nato sa kapitan sa opisina. Sige, tan. Paluya-luya mga kadiha uy. Pero dapat ingon ana i-maintain na aron makita nila nga grabe kay imong kahimtang. Pabayron ta ng mga tawhana sa physical damages. Dali na. Kani, mao na ni opisina sa kapitan ay. Oh, mauna ni. Mao gani. Nabaka kapitan, no? Naa naman kuno ingon ang tanod. Dali naman nudot ka. Tuktok ko na to. Sige. Sulang. Dali, pasudlon ta dali. Hello Kap, maing adlaw. Ay, naada kay bisita di ay. Nakabitaw, nga naman. Tungot itoy. Oh, siga man ang mata nimo. Ha? Hasta na imong bana. Ang din nga mursiga nga ito man eh, di man ni siga, ito man eh. Ako nang naskili sa kong mata ito man eh. Kunya puti ang akong kalimutaw. Dali, lingkon mo dali. May kay, nasa iyo mo. Nag-usay tag sa iyo. Dali mo. Lingkon mo din dapita. Te, Lorita, binok. Oo Kap. Oh, Kap. Bininsya ka po? Look at my eyes, Kap. Evidence. Narum din eh. Samday ni hitabo ah. Tuan kap ka nang. Ayon sa pagtingog. Paano tanigsulti ang reklamante para masubay na to ang hitabo? O sabi giday, Lorita, ha? Ay, ang sinugdanan gud ani Kap, kani siya may utang manggon ni nako. Iyang saad gikan sa paghuwab usa ra ka semana. Karon, magsimo ko balik-balik sa ila. Hangtod karon hapit na mo duha ka buwan, wa jud ko niya bayri, gahi kaayo. Mura mamog skamil. Ha? O niya? Laas akong paningil niya atong usang adlaw. Siya pa nasuko Kap. Hala, gibundakan man ng kuspultahan. May gani kay wa ko mapiit. Mao to pag uli na ko sa amo, nakit-an ko sa kumbana kay nagyaw-yaw ko. Mao to pagkahibaw niya tungod siyang kalagot, siya may adto sa ila. Siya may naningil ani. Karon pagbalik na sa kumbana, dako na magkag black eye. Mura lang si panda. Ay gikulata di sa siyang bana. Mao nang mukiha mi Kap. Kay gawas nga amo silang pabayron sa ilang utang namo, pabayron ko namo sila sa pagkulatan nila sa kumbana. Nagpa-kurasyon na mo? Manakap na, darakap o. So karon, unsa may kasulti ninyo ani, Marina? Tuan kap, una sa tanan kap ba? Wa ko mo ingon nga di kong bayad ana. Kay utang man na ko. Galing lang kay di lagi sila makasabot. Wa gud may kwarta. Unsaon man ang pagbayad nga unsaon pagbayad ang may kwarta. Og nanay kwarta nga nung dili man. Mabayad mi oy. Mabayad man gani ko sa dili utang nga mo kana pang amo gyud ang utang. Mayo. Unya kanang iyang buno, kanang black eye niya. Saon man na, ha? Bayad magin mo, anak. Kamu gyud mo gastuan na sa pagpatambal. Siyang trabaho nga na-absent siya. Kwintahon na to. Anong mabayad ng kokap, ha? Siya may misong dito ba? Bisag patyon ba na ko na siya? Wa may obligasyon kay siya may miadtos amo. Siya may misong. Di kong bayad na kap. Ang ano kung bayad, kung di ka bayad ha, ikaw kuno ko na taon de, nya, di ka bayaran, sugod ka na. Wala ha? Ang kulatahan de, Oops! Kinip! Disukol ka, nakita. Dipunaan ka. Hilom dia. Ako'y naigo sa imong sugmag niya. Aha. Ikaw na ikaw. Gay kasakit. Kasakit sa pagsuwak. Naigo ka. Bisa mo ka mo. Ay, ikihata mo. Huwag mo'y respeto na ko. Patay. Nag-awan mo din sa opisina. Ikihata mo. Wa
gyud mi mahusay kay nagsukmagay man hinuon sila didto. Og nagaproblema kay naapil magabunog ang kapitan. Karon suko kaayo, gikihan man noon Miss Kapitan. Unsaon ni namo uy, alkansi kay miini. Unsa man kamo ang pasultihon? Loretta. Kaya ang sendo na ito karong adlaw, Juliet. Ato si Loretta Pres, Inday Loretta. Loretta. Kini yung bana ati Pres, kaning yung talagsaon niya yung bana ati Pres. Kay, Ini kahubog niya, siya hubog kayo, ang uban magbaoy man. Oh, Kani siya, umahubog siya, siya kulatahon. hala, uy. Ano man? Lord, Sa may mukalatan niya. Papagulata lang yun siya. Ano siya, isog mo, sige, kulatahon ninyo. Ano po? Grabe ha. Bunog kayo. Mauna nga naningil siya, bunog yapon. Dito sa kapitan, alis-gali sila dito, bunog yapon siya. Di Looy lang kayo. siya. Oh, wa Okay yun. na, okay na. Okay na niya, basta kulatahon lang siya. Induta, ano? Okay na kayo. Wag yun sila mahusay kay subagay sa kapitan. Hinoy na igo taon. Kapitan, apil o kabunog. Yang bana taon na bunog sa kayo. Looy ko na kayo. Palihog, tambagi ko nyo. Saon mo na mo. Kuya arabang kapitan. Kansi sila ni. Paano sila ati Prestil. Ila kansi kaya nakaingon. O gubot ang katubag yung ipadangles utang. Oo. Diba? May utang may atong bam. O sabi atong Kung Ang ari babag. ka, kung ari ka diri sa Deuteronomio 15 kani sa Old Testament, Deuteronomio kapitulo 15 bersikulo 7 ngadto sa 8. Gingon dire, kung bisan diing lungsod sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Adunay kabus nga Israelita ayaw pagdumili pagtabang kaniya. Kaloy siya o pahulamas siya igo sa iyang gikinahanglan. Kani mo niya na sultis Biblia. Kasagaran mong gulpudlan sa mga manghuwam, magpakiluoy gayod kay nagkinahanglan. Ilabi na og ang dapatan sa kwarta, masakiton. Nihanglan og kanang dinali nga tabang. Apan, naamugod po yung uban naging nga manghuwam, nga mangimpas na lang sa bayad, pinaging away. away. Oh, maman ni itabo, maman ni tinugdanan. Ang katulad ningil ang asawa, gibundakas pultahan itong babaeng natahumam. Di ako ni magsugod. So, kini akong gibasa dire, ayaw man siyang pagkapahimangdo, apan mo, lagi kung ikaw mo mangutang, dili po ka magminaldita. Dili po ka mangaway, kaya aron maimpas ang imong utang. Pinoda. Ano mo dagi mong Batika. kuan? Hinayon ni mo pag-explicar nga, wa pa jud in town ko niya, naagani ka nung datadataan lang. Storyaon lang kong tarong, di ba? Oo. Di kay mga away, awayon, niya kulatahon. Di mo ko ni magsugod, kaya ang asawa nga naningil, og pananglitan, og wa pa magkuha yang tudlo, putuloy, pati ko sugat pagkasiras pultahan. Ani na lang, kani tabo man ni, diha mo nag-away, hatang kapitan na sukmagan, ikiha magamos kapitan, hay maayo, mo atubang man yun mo anak, kay kapitan na mo ni kuan ninyo, dako-dako ba nga kaso, basta authority sa balaod ang inyong kuan punta, dako-dako ba ng tulubagon, hay maayo og kanang dili pa maabot ang adlaw sa inyong bista sa inyong atubang adto niyo sa inyong buntag ang kapitan pakig-istorya mo nga kami kapo gyud to may makapas nga mo na mahitabo ang sinugdanan lang gyud nga minaayo ang paghuwam apan og maningil mi didto mong magsugod nga gilambahan no portahan istoryaw ninyo kapitan mientras wala pa maabot ang adlaw sa paghusay o ipatawag mong asa mo gisang at kapitan kay aron magkaingon ng kapitan nga kamo doon na mo'y gamay nga doon na mo'y gamay nga punto kay ang katong magtiayon usama mo gito mga gahi kay ko Tinoda. oh Hindi kaysa sa ako na maayo, kaysa ako nang gingon may mga uban nga Pero bam, dahil ba, das Bible ka bam? Dako-dako sa gano, 2,000, no? unsa man Mga katong mag-unay mautang, o di mo bayad, inig-paningil mo, ay, pabayra. nahitabo bitanas ako wa man hibayad ako 20,000 Pero okay lang to kay, ay ipalit sa tugsin og motor, no? wa man hibayre adili katubang nailad ko sobra pa man to sobra pa man to hulam. Bitaw. Mura man po hulam dinalian kay penaltihan kakaron dayon og dili maabot ang kwat. Sobra pa hulam dang ilad pero sa ako nang ingon may pagkaingnon nga kana bitaw makarang tiguang sa among gulat mayon sagdi lang kay gilista man sa taas. Bao na mo ni the best. Gilista man sa taas siya na lay mag-igo. Man mao lagi kasi nga to natong si Indelia Gulyat. Si Inay Lorita. Inday. Asawa ni Dodong Pangaya Wilson.
Dahil, mauna lang na kay ipatawag ko sa kapitan at ubangan lang na pero sa kanong ingon, sa di pa mabutang adlaw sa husay, suwayay pakikita ninyong kapitan, pasabtas inyong side. Sila nga mga nang huwam, pertigod nga, dili ko ba ang ila, ha? Di yun maoy. Katuang kung gulat ako nang gingon sa una pa na itong mga tambag na rin. Bilip ko sa akong boyfriend. Ano man? Kaya ni huwam, ni bayad. Bayad? O pang boyfriend ni bayad. Mo ba? Oo. Unya? Gidawat mo? Sige lang yung, way maduulan. Di ba mabayad? Uy. Mo ba? Oo. Yung imong, kuan, karong, kung pindot sa nisyan, okay mo bayad. O tunga lang dong, kung mabayad ka, tunga lang. Nya? Tunga oras mo? O, kay ka nang naangutsingan yung, kinisentasin ko nung yata, sa nakakaingon na ana, nga, bisag di gali ka paningan, tunulan ka, basta na ikatunol. Katong? May uban wa gid, di ka sugat nimo, mura malagwa kakita nimo. Lain sa tao ba nga kanang iyang mga nautangan ba? Yang giduol ito, bak! Sa mob! Kanahan mo, di mo manigilaw pa yan, Bay, utangan. Masuko po sa dili panilngan. Nuyo, di pa nila. Tagsa oras ito, ha? Ikaw? Katong usala ay man to pagkapaningila. Ningon mo sa patas ang tanan. Kasi imo kong gigastuhan. Nidog ka na ko. Sama mo pala ka dito lumanon. Kuna ko lang, pasol, tiyon. Tata RMN